Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Taguala ko ninyo sa pangan nga Albert. 31 anyos ang pangidaron. Minyo, ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa kong asawa sa iyang tiil. Aron inyo hisabtan, sugdon ako sa dihang namugos kini siya nako nga manarbaho. Ingon ini ang mga panghitabo. Sige na, Han. Tugti na gud ko nga manarbaho. Han, mingon na pa ko nimo ha. Nga ako na lang lagi ang manarbaho. Gusto na ko nga din nila kasabay. Mag-atiman sa tong anak kasi Bete. Kaya naman ko na ako nga ako manarbaho. Paigo na ba yung akong sweldo para nato? Good. Gusto man sab nako gud nga makatabang nimo, labi na sa mga panginahanglan nato dinhi sa bahay. Mas nindot man gyud nga kitang duha ang manarbaho. Magtinabangay lang gud ta. Nya, nga tong anak. Kinsa naman ang mong pabantayon? Nag-eskwela ra ba na? Grade 1. Nya, kinsa may makahatod kuha niya sa eskwelahan? Ay lay, si mama lang good. Siya pod baya ni makahatod usahay, labi na ko naa kay duty. Nya naapod ko'y lakaw. Ay, sige. Gusto magika nimo. Yes, salamat kaayuhan. Salamat. Nya, may gi-applyan na day karon. Naanahan, pasudlon manggod ko sa akong classmate pag high school sa usa ka mall ba. Isip usa ka sales lady sa sapatusan. Mao ba? Sales lady? Nya, magsigil kag barog di ana, tibok adlaw. Nya, okay ra ka na nimo magsigil kag barog? Ay, okay na kaayuhan, oy. Malinggaw raman pud ko anang trabaho, Sige. Mama kayo mong gusto. Nya, kano sa mga mga apply? Ugma nahan. Magpayon man? Nya, kumusta man? Nagkasuda kasi mong gi-applyan? Han. Ligon, baya ko baker, no? May hinoon. Nya, kano sa ka magsugod sa mong trabaho? Ugma na dayon, Han. Good morning, Han. Sa iyo ang mata. Ayo, gyud. Morning, Han. Siyempre, unang adlaw baya ron sa akong trabaho. Og, today, Han, andam na ang akong baon hasta ang imuhang baon. Og kang inday sad, ako na sang naandam. Tuan ni Mama. Albert, anak. Christine, mga to na mi sa eskwelahan ni Betty. Ma. Sige, ma. Pag-amping mo. Unya, unsa man nak? Okay lang ba nimo nga si Lola ang mohatod nimo sa school? Magtrabaho naman si Mama, nak. Okay ra ko, Mama, oy. Kahit naaman si Lola. Very good. Be a good girl, ha? Sige na. Papadlong sa imong Lola. Kay sugod karon si Lola na ang mohatod nimo ug mokuha sa eskwelahan. Okay, Ma. I'll be a good girl. Sige na. Lakaw na, mama. Kay malitaw niya na si Betty sa eskwelahan. Musunod rami si Christine sa paglakaw alang sa among mga trabaho. Uy, hindi na naman ka na. Hindi na naman ka. Si mama ni mo, abot na? Oo, naa sa banyo ay nangimasa. Ha? Nang himasa?
Kay nga naman di ay kung nanghimasa ko, Han. Di ka naman kasi mong trabaho. Nagbarog grabe kasi dito sa mong trabaho. Unya, nang himasa kapag uli dayon? Yan baya. Naanad na gyud ko inino nga manghimasa gyud ko sa dili pa matog. Nga naman di ay. Makadaot man na. Nahago ba ng tiil ni mo? Yan, nang himasa dayon ka pag uli. Ay, nang nag-usba ha? Kay makadaot na. Makapas mo nas kusog. Nag-olgi kay ko sa kong asawa kay nabatasan na niya nga manghimasa gyud sa dili pa matug. Og iya gyapon ning gibuhat karon nga nagtrabaho na siya isip sales lady. Gani, dunay mga higayon nga gikan mi nga nagjogging. Nanghugas din siya sa iyang tiil. Hangtod nga miabot ang higayon nga akong gikadlokan. O gunya. Kumusta imong trabahohan? Okay raman, Han. Ano man ka? Mura ka magnagluya. Nagsakit ang akong tiil, Han. Ha? Kay noon sa man ha? Ambot lang, uy. Ambot ko nga nung nagsakit man eh. Nga unta, makasugakod raman unta ko binarugay sa trabaho. Nato ana. Tingalig mo na na. Tingalig tungod na sa sige nimong panghimasa sa imong tilgikan sa trabaho. Dili siguruhan, uy. Na, di kumutuo, ana. Halika bala ka, anihan. Mawa na lagi ni kung akong haplasan. Albert, anak. Nakabantay ko sa may lukunan ni Christine pa. Mura lagi og nang hubag. Ha? Og nanagko ang iyang paa. Ay, nanambok na si Christine, Mao eh. Nakauyon tingali sa iyang trabaho. Mao ba? Pero di ba nagmo man na siya sa iyang tiil nga nagsakit? Oo, ma. Sakit man gani ko ng ilakaw. Uy, mao ba? Suwayan nato na og hampol sa dahon sa germelina. Kay basi na lang og mawaran ang hubag sa iyang tiil. Han? Han? Nagunsa ka din sa mong kwarto? Kalugay ba ni mong migawas? Nakahuman nagagtudo sa atong anak sa iyang assignment? Han? Sige na, mga na ta. Andam na yung mga pagkaon sa lamesa. Han? Si Mama! Betty? Anak, ganun nagila ka? Ano sa mama ni mo? Dili ko makalakaw! Unsa? Labihan akong guula sa sitwasyon karon sa kong asawa nga nanghubag ng tiil. Nagsige nagpanakit ang iyang mga lutahan, ang iyang lukunan, tuhod, ug ang iyang duha ka paa. Dugay na ko nga nagsigig badlong niya nga dili lagi manghugas sa tiil gikan sa trabaho. Kay pila pud ba ka oras nga nagbinarog siya sa iyang trabaho. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana. Kining gibati karon sa kong asawa nga pagpanghubag o pagpanakit sa iyang mga tiil. Mao ba kini ang resulta tungod sa iyang kanunay nga pagpanghugas sa iyang mga tiil? Gikan sa iyang trabaho, isip sales lady nga magsigig barog tibok adlaw? Ikaduhang pangutana. Dili ba sabka ni ang gitawag og arthritis? Pero kung arthritis sab, bata pa man siguro nga akong asawa aron nga masakit og arthritis. Ikatulong pangutana. May mga higayon nga mawara pod ang iyang gibati. O may mga higayon sab nga mobalik ang pagpamanhod o paghubag sa iyang tiil.
May tambal ba nga pwedeng ipatumar ini aron nga hingpit na kini nga mawa ug may mga bawal ba nga mga pagkaon nga angay niyang likayan aron nga dili na kini mo trigger? Ikaw pa to katapusan. May mga higayon nga maglisod na siya sa paglakaw. Posible ba nga maparalyze ang iyang mga tiil? Malain kang sakit ang akong asawa? Unsa man sa base sa iyang gipamati? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Albert. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga sometimes we create our own heartbreaks through expectations. Kanang bitang usahay, magunahuna kang bati, magiging siguro mahitabo ni nga kung naplanuhan. O kung negative na kadaan, di mo gawas ang imong endorphins, ang imong happy hormones, no? Ang mo gawas cortisol, bad hormones, negative na kadaan, pessimistic na ka. So, dili most likely ma-realize ang gusto nimo. So, sometimes positive lang ko ta, bahalag tagilid. Bahalag tagilid, no? So, nga to magtatampo karong adlaw si Albert, 31 years old, minyo, may usa ka anak, sa Konsolasyon, Cebu. Punto medical, of course, no? So, musta namang mga taga-Konsolasyon, mga taga-Danau, wag walang media, no? O, diya sa Danau, siyempre ako mga nakaila diya sa Danau, naghanto sila. Naa sa Durano, murag home for the aged, no? Campusay sa LP Albert, Manipis, Talisay City, no? LP Alberca. Mga Baladhay family sa San Fernando, mga Balahay family, San Francisco, Southern Leyte din, no? San Francisco, Southern Leyte. Perlinda, Israel, ug Nero. O mga Dayok family, diyan dapita, no? Mga Lindar, Tiangco, Sapitalo, mga Tiangco family, Pinasawan, Tayasan, si Gina, si Gili, o si Jean, no? Taga Tipolo, Mandawi, no? Mga Laranzo, Santillan family, o mga taga Inupakan diti. Akong condolence diay, no? Sa kamatayo ni Uloy Roble, no? Nag-chat na ko si Tony Cudira Didasi, kaning pahulay na si Sir Uloy. Maayong pagpaminaw ninyo diha dahil sa Inupakan Leyte, no? Kusog kay ta diha, no? Mga Mirambel family, mga Perales, okay? Yung mga taga Gindaruhan, Minglanilla, salamat kayo, ipahangyo ko ni mas yung Hello Black, no? Nga tao ni J. Lariusa, Sani ba niya siya? Sami? Si Jumar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal, si Runon, o si Sami, o mga Villarmon family diya sa Kantawan, mga Kanya Bano, Nelpi o Niti. Okay, so regards to everyone, diya sa Konsolasyon, sabi akong, katong among sagaring Konsolasyon, no? Nalimot na ko si Kuanday, si Roxanne Mayol, Remedio Mayol sa Argao, no? Sa NA Shooting Range, Garing Konsolasyon. Nakanak ko sa inyo. Wala ko kabalik kay na ay mga rason, no? Alright, so mga Baraga family sa Lawaan Uno Talisay, no? Si Ernie, si Celine, Ariel Neon, Erien, Christian Denver, Princess Erlin, no? Okay, so going back to our sender, Albert. Punto medical ang problema ni Albert, no? Suma sa nabati na to gina sa drama, itong kay mahitungod kini siyang asawa, no? Unang pangutana ni Albert, problema ni siyang asawa, no? Kining gibati karon sa akong asawa nga
pagpanghubag ug pagpanakit sa iyang mga tiil. Mao ba kini ang resulta tungod sa iyang kanunay nga pagpanghuga sa iyang mga tiil gikan sa iyang trabaho isip sales lady nga nagsigi og barog tibuok adlaw. Nindot kay ning imong pangutana, Albert, ha, kay daghang betag mga sales lady nga magbarog lang magbarog lang kuno tibuok adlaw, no? Ang kini magsige kag barog na ay posibilidad nga magka problema ka sa imong mga blood vessels ba twisted mo enlarge ang imong mga blood vessels sa leg, no? Medyo may stationary man ka. Not only magbarog but also mga babae nga buntis o kanang maglisod og paggawa sa ilang hugaw, sobra katambok o naabay mga problema diya sa gastrointestinal tract, no? Posible akong tubag nimo sa una nimong pangutana, Albert, no? Ikaduhang pangutana, di ba sab kaha kini ang gitawag na arthritis? Pero kung arthritis sab ni bata pa man pud siguro nga akong asawa nga magkasakit og arthritis. Wala ay mga tao nga masakit og arthritis, no? Na ay mga tao masakit og arthritis, bisan pa man kung bata pa ka, no? So, exercise lang yun, no? Exercise, dili dayon kung gikan ka nagsingot, dili dayon manghugas, rest for a little while, nya kinala nga dili sobra katambok. I don't have any idea unsa kadako ni imong asawa, Bert, no? Unya avoid tight clothing, ha, kung mahimo lang. Unya kanang maligi trabaho lagi ni uban na mang long period of standing mo pahulay lang pud tingali, mosugot naman tingali ng tagiyas tindahan nga kung lingkod na pud kadali, no? Ang ako ikaw avoid lang mga junk foods, avoid mga caffeinated drinks kay maka-constrict ni siya sa blood pressure nya, makataas sa imong blood pressure lagi, na kakin-kakin lang, exercise, ha, bisag gamay lang, ha, dili kayo extraneous. Sulod nga pangutana, may mga higayon nga mawala na pud ang iyang gibati ug may mga higayon nga mobalik. Ang pagpangmanhod ug paghubag sa iyang tiil, may tambal ba nga pwedeng ipatumar niini aron hingpit na kining mawala, ug may mga bawal ba nga mga pagkaon nga dapat likayan aron nga dili na kini mo-trigger. So avoid akong balikon mga processed foods kataas kini siya salt content, mga fried, mga kanang mga pirming pinalutaw sa mantika, o nya alcohol, ang massage is not very effective o kay lahi man ang concern, no? So kung mahimo, do little flexing diha, exercise para maka-promote og good blood circulation. May mga supplementary vitamins mas okay. Although this is not life-threatening, but this can cause uncomfortable situation. Okay? So, ilibit ang imong leg above your waist, no? Kung matulog ka. Mao na problema, mao na solusyon. May mga higayon nga maglisod siya og paglakaw. Posible ba nga na-paralyze na ang iyang tiil? May lain kahang sakit ang akong asawa, unsa man kahang base sa iyang ipamati. Walang imong asawa is bata pa, no? Kay ikaw, kuan pa man ka, Bert, 31, so more or less, ang imong asawa, pero pareha pa po og edad nimo, no? So, naarman ka dinhi sa konsolasyon, no? Na duol man mo diha sa daghang mga doktor sa konsolasyon, nag-clinic ng mga doktor, no? The best way mong anay, Bert, is to submit yourself sa imong asawa for laboratory workup para masuta kung unsa may mga kulang ang mga vitamin sa iya. About the job related concern, maybe mahangyo lang po tingalita sa tagiya sa tindahan ngayang gitrabahuan as a sales lady nga kung mahimo di lang po the whole day po sila magtindog, no? Kung mahimo magkapahulay lang po para nga ma-minimize ang possibility nga itawag mo ganito enlarged veins or varicose veins kung madaghana mo maglukot-lukot na siya diha sa lower extremity. Okay, so hinaut nakasabot ka sa speaker nimo, Albert.
diha sa Konsolasyon Cebu o mga taga Konsolasyon sugod Southern Leyte maadjong adlaw ninyong tanan diha, no? The whole of sugod Southern Leyte, no? Ug taga Maasin City, suri kayo na misplace na ko tong inyong gihatag nga mga ngalan. Ako na tong pangitaon asa na to nang nasuksok ko daghan. Salamat kayo sa inyong very active participation sa atong gipahigayon diha nga seminar workshop sa mga LGU sa Maasin City. Di pa lang dugay, no, with Ma'am Beth Ganob and Sir Pochulo de los Santos, no. Ako tong inyong speaker usa Dr. Rene Obra. Salamat kayo sa inyong daghang pangutana. Inalingaw ra pud ko. Okay, so to Albert ug to the millions, libuan nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Naot na tayo nakutlo nga pagtulunan. Ako si Dr. Rene Obra. Hangtod sa sunod higayon. Hasta la vista. Bye-bye!